Macy's, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may antibac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. E dito na ko sa kalamansing may antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggaling galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Dolor de cabeza y calentura, cosa medicina ba pwede? Han, kumigo, pwede. Mafuwersa. Mahal, para kumigo, pwede. Con cuidado cura. Hindi yan necesita escogi. Man biogesic. Igual beno na maferza, pero con cuidado. Ese, el alagang biogesic. Aba. Posible también pala igual. Bueno. Cuidado. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Bioges. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano, Senior alias Veritas. Okay. Maayong adlaw sa Ginoo. Sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Lud, kasamang radyoman Tax Ilumba, ug sa gihapon hindi nato malimdan ang atong pasiunang pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon. Ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang tibuok yun staff dinhi sa maong istasyon nga puro atong mga higala, amiga, amigong mga radyoman. Okay, sa gihapon usab dili nato makalimtan ang ato yung pagtahod o pagyukbo sa atong nangulog yun sa atong diocese, no? Ang spiritual nga amahan nato dinhi sa atong dapit, no, nga gitalaga, no, gipili sa Dios, no, ang atong obispo Most Reverend Severo Caermari ubana sa mga kaparian niya nga mialayon sa pagpangamahan dinhi sa ato nga dapit. Okay, sama pananglit, no, sa atong spiritual director gyud, no, diocesan spiritual o Bible Director, Reverend Father Ramil Curung, Reverend Father Rui Salvo, ang vicar, no, diya sa atong cathedral, o spiritual director gihapon nato, advisor, o usapod ka si Ibdi nga pare, no? Reverend Father Ruin Salvo, o usab ang atong aktibo po diha, no, sa social media. Daghan kay tagmahibawan, no, sa iyang YouTube, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. Okay? O akong pagyukbo ninyo tanan, no, mga nag-monitor karon, no, sa radio, sa Duhagyod Kabayan, AM, FM, sa RMN Dipolog, o sa mga live streamer, no? Mga nagtanaw ron, no, kay high-tech naman itong panahon, live stream naman yun eh. So, akong pagyukbo pagtahod ninyo tanan, o isa pa man, no, nakalimtan ako. Okay, akong pagyukbo pagtahod ninyo tanan. Okay, sa pagpadayon nato, no, sumala na sa atong gisaad
sa pagpadayon nato aning kausa sa panalipod sa pagtuo nga mao ang kahayag no sa maong pagtuo ato ning pasiunhan og paghisgot sa na eksperyensya ni nako ining maong kausa no sa panalipod sa pagtuo. Naamang gutoy sige naay naka-monitor sige sa atong programa day naapoy sa social media. Day naay nag-comment ba. Dugay-dugay na niyo buot nako dalon diri. Mo ni himo na kong intro sinug kanang pasiuna sa pagpadayon nato pagtuki aning kining Biblia no. Nga dunay mga bersikulo diri nga kana bang kung sinayop nato pagsabot mao nay usa sa mga hinungdan ngano nga nabahin-bahin gyud ang mga Kristohanon. Namugutoy nag-comment nako ba nga maglangan-langan raman na sa oras nimo Veritas. Okay, imo po nang tukionon. Nga ang mga tao kung maghisgot aning Biblia iya man gyud na og pagsabot niya alag-alang kuno og diktahan nimo na sila mo po na ilang gusto nga pagsabot. Unya imo gyung i-insist ng imong pagsabot usab. Langan-langan na nimo. Di gyud na nimo sila madala. Nya ako siyang giingnan nga dili po siguro sa tanan no. Ako muuyon ko nimo nga nagyo mga tao nga lisod jud sila pasabton og dili gyud nila madawat ang paagi nato sa pagsabot usab sa Biblia no. Kabalom ko ana no, kasabot ko ana kay iya lagi ta. Pero giingnan ako siya undangan na lang bagyo ni nato ning buhata tungod lang ana nga kamatuoran nga nagkabahin-bahin gyud ta lahi gyud atong pagsabot. Undangan na lang gyud nato ning kining kausa nga ingon ani nga maghatag tag effort nga wa na lang tahimon na murag na surrender na lang gyud ta pasagdan na lang gyud na nato kay mao na lagi na ang kamatuoran nga iya gyud ang mga tawo sa pagsabot no. Napagatoy gaingon ako respetuhan na lang gyud nato ng ubang mga pundok nga mo po na ila kay mo po na ilang gusto para pud walay samok. Oh. Inko okay unta na no. Ako ni-react ko inko nga okay unta na kung mao gyud ay gusto sa Ginoo nga magkabahin-bahin ta. Nga tungod kay mo naman ay huna-huna sa mga tao kanang grupo sa mga tao ingon na magyud ila then ang uban pod lahi no. Parang di ta magsamok diha magsikig debate anang radyo TV ana no. Parang way samok di magpasagdan na lang ta o unsa inyong pagtuo mao po na inyo o unsa pod speakers mo pod. Okay. Dili lang actually usa duha o tulo ang nag-share og ingon ana nga views. Sa akong pagkatao pod og ako lang dili na ako i-consider gyud ang tibuok mensahe sa Biblia. Mao gyud po na akong buhaton, moawat pug ko nila, moawat pug ko ninyo ug mao na inyong baruganan. No. Pero ato magong gibalansin ng mga pulong sa Ginoo sa Juan 17:11, Juan 17:21 ug punan pa sa mga sulat ni San Pablo nga dili gyud maayo kanang panagbahin-bahin diha sa pagtuo. Dili maayo panagbahin-bahin. Unya ang usa sa mga hinungdan god nga nabahin ta agi anang pagsabot. Giunsa nato pagsabot ning kasulatan. No. Now, kung pasagdan na lang nato ning ingon aning dagway sa atong katilingban, sa atong pagtuo nga parang walay samok. Di ta mag-irgo anang pagtuo, magpasagdan nila ita, magrespetuhanay na lang ta, no? O gun sa ila, mo na ila, o atua katoliko, mo po na ato. Di na lang ta manghilabot, di na lang ta maghisgot anang pagtuo sa uban, kay makasamok man na.
Okay. So, mao na, no, nindot biya po sa makaingon ko nga, inahanan na lang, undangan na lang, wapay samok, wapay debate, wapay, Pero, ang dili good pod maayo ana nga panghuna-huna, nga, wala na lang ta himuong effort, di na lang ta maghimo aning inani pagpasabot sa atong gituhuan. Oh? So, mura na ta ana og ni surrender na ta nga kabuto ng kanang giingon sa Ginoo nga mag-usa ta diha sa pagtuo. O kanang pag-ingon sa ni Kristo sa Amahan, paggihat niya nga sa Juan 17:11, Amahan, mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Oh. Dayon si Pablo naghisgot og usa ka pagtuo, usa ka Ginoo. Diya sa Efeso 4. Nya ang uban pod mayon nga usa ra bitaw atong pagtuo, tuo tag Biblia o sa tuo ta sa Ginoo, pero lahi-lahi lang ta pagsabot. Nya matawag day nag-usa ka pagtuo ng lahi-lahi pagsabot. Matawag day nag-usa ka pagtuo nga ang uban mo ingon nga si Kristo ang atong Ginoo, tao ra, dili Dios. Usa day na kapagtuo. Usa day kapagtuo ng muingon ta mga Katoliko nga ang Kristyanismo karon ang balaanon nga adlaw dili na tong karaan nga Sabado o 7th day of the week kay Domingo na ang adlaw nas pagkabanhaw. Usa day na kapagtuo nga para sa atong mga igsuong Sabadista ang insakto gyud kuno 7th day of the week. Mao pag yun na gihapon dili kuno na maayong usbon kay Sabado ra gyud kanunay ug usbon na giusab na ang balaod sa Dios ten nasa ilang unahon na nga kitang mga Katoliko mo ay sayop din sila mo ay husto. Usa day na kapagtuo. Usa day na kapagtuo. Na kitang mga Katoliko maingon ta nga kanang atong veneration of images, veneration of saints, dili na siya idolatry. Pero para nila ang ilang sabot idolatry na. Usa day na kapagtuo. Kana bang kay inana man ila din inani pud ato na magpasagdanay na lang ta. Gitawag na maingon ang pulong din gamito na magrespetuhanay na lang ta kung sa atong pagtuo. Now, ang akong point of view gud ana, dili man gud nabot pasabot nga kung atong ipasabot ang atong pagtuong Katoliko, i-explain na to nga moingon ta nga dili man ni idolatry. I-explain na to. Dayon ato pong isulti, ipadayag og unsa poy sa pagtuo nato nga nasayop nga pagtuo sa dili mga Katoliko. Kung ang inyong sabot ana nga dili na pagrespeto, I beg to disagree, no? Nga kung ato ding hisgutan ang atong pagtuo og pagtuo sa uban nga nagtuo ta nga sayop na, moingon na din ta nga wa ta nagrespeto nila. Saan na lang nato pag-correct sa unsay sayop? Di ba? Pero sa ko na sa teacher, no naman si Ma'am Alma diri, Then mga kuan diha mga test papers, dayon kurikan, dayon na ay sayop dito yang girungan, dayon naayang una nga ang nay estudyante nga masuko nga rungan tong iyang kuan dito, iyang answer. Then unsa may buhaton ni Teacher Alma, di na lang to rungan kay mahadlok siya masuko tong kuan dito katong iyang estudyante o pupil. Ut ba pasabot nga tanan bang mo korekta sabton ba nang watan nagrespeto nila? Bali siguro para nako bali. Kang ang usa ka sayop kung correction na nato sa insakto lang pong paagi, di lang po ng wrong way na ampoy wrong way kana bang sa pag-correct, di ba? Kung sakto ra po natong pamaagi sa pag-correct, dili na sabto natong wa taga-respeto. In fact, kung dili nato koreksyonan ang sayop, wa noon taga-respeto, wa noon taga-higugma niya kay gipasagdan naman nato sila sa ilang sayop. Di ba? So, dili nato unahon-naon nga sa tanang higayon kung mo-correct kalita mo yun kitag sayop man ang pagtulon-ana, dili na sabton nga wa ta nagrespeto nila. In fact, garespeto gali noon ta nila kay
Nganon, kay sa ang tinuod gud nga gugma nato sa atong isig katawo, dili ta magpasagdan lang nato ang atong isig katawo nga anaa sa sayo. Of course, di nato ipugos ang atong nahibawan, di ba? Pero ato pong buhaton ang angay buhaton bisa naa sa risgo. Di ba? Perskudan ng mission sa atong mga pari na may mga lugar gyud nga ma-assign sila nga peligroso gyud. Ya, tungod ba kay peligro dito, mahadlo ka ditong pusilon, patyon, undangan na lang nato atong mission. No way, no? So, mao na nga kung undangan na nato ning ipasabot atong pagtuo kay mahadlok tang ni mga suko diha, di mura na natag ato na lang gipasagda na atong sitwasyon ron nga naata sa panagbahin-bahin sa pagtuo. Now, akong i-share ninyo, no? Dili man tanang listener, viewers, nga negative ilang reaction sa atong apologetics kining atong gihimo. Naon po hinalipay. In fact, dili lang nako pang tagsaon gali na kay ma-self-serving po ug ako may istorya ninyo. Di ba? Ang uban na lang siguro yung istorya ug unsay fruit, unsay bunga aning atong gihimo. Kaya ako ra po yung mag-istorya, self-serving, makaingon lang po nimo nang hambog ta. Naghambog ta diri. So, mao na. So, I hope nga nasabtan ko ninyo, no, kung maghisgot kog pagtulunan sa 70 Adventist, pagtulunan sa atong mga igsuong gihigugmang born again. Yamingon pa kayo ng uban nga, nabugoy gugma beritas nga imong hilabta na ilang pagtulunan. Depende na sa imong pagsabot. Pananglit, kining issue na to, may tungod sa, mupugnit kog teksto ha, kanang 1 Corinto 4:6. Kanang 1 Corinto 4:6, usa lagi na sa gigamit sa atong mga igsuong dili mga Katoliko na ron nga kanhi mga Katoliko mo daghan nila. Nga moingon sila nga sayop gid mong mga Katoliko. Kay inyong gisupak ng mga nahisulat sa Biblia. Example, 1 Corinto 4:6. Nag-ingon si Pablo diha, ayaw kamo pagunahuna o lapas na o kapin na o beyond what is written. Gunsay nasulat na ay mo pagpakapin, ay mo paggunahon na o mo lapas na, mo go beyond na, gunsay nasulat na. Then, sumpayan ninyo nila og interpretation nga, natanaw lagi, kinahanglan gyuday ang itudlo sa pari, itudlo sa mga obispo, mabasa gyud sa Biblia. Ang uban pagkapinan pa gyud, litra por litra. Mabasa gyud sa Biblia. Kay kung wala na sa Biblia, di na makita, biyan naman na. Biyan naman na. So, sayop yun na. Klaro kayo na sa gipamulong ni San Pablo. Mauna nga, kanang inyong pagrosaryo, klaro kayo na kay biyan naman na. Kay wa man magtudlo ang mga apostolis o pagrosaryo. Wa po'y mabasa sa Biblia nga ang mga apostolis na grosaryo. Di ba? Na, mabitang mo ingong ko nga, nalagi bikil na nga interpretation. Maubay buot ipasabot ni Pablo nga, tungod ka ng gilitok nga, ayaw mo paglapas na sa unsay nasulat na, ayaw mo paggubiyan sa nasulat na. Mao ba kahagyo gipasabot ni San Pablo nga, kung wala sa Biblia, litra por litra, biyan na siya, ay na magtuo ana, ay na ninyo nagbuhata, kay wa na nasulat. Mo bagoy gipasabot ni San Pablo ka ana. Basin biyag nasipya tana. Basig nasipya tana. Di ba? Ako mo strike na gyud ko daan. Sigurado gyud kung dili gyud na maoy gipasabot ni San Pablo. Kay magubiyan na puta science ana. Ma-unscientific na po si San Pablo ana. Mura na po dayon og atong gihimo ba nga ang mga apostol si San Pablo nagtudlo nga ang science ug ang pagtuo nagdisagree, dili amigo. Ngano man, kay sa siyensya ang kahibalo magtubo man gyud na. Nabugoy tao nga automatic bright dayon, ambot noon nga di na makinahanglag panahon sa pagtuon kay automatic ma-bright dayon, naa na dayon tanan. Dili mo mulambo ang pagtuo o ang kahibalo, automatic nga naa na dayon tanan, dili biya. Okay.
diskubrihon biya nato. Nabisan pa sa science gani, dili biya na kay ingon nga unsa na ilang na discovery karon maura na. Hinay-hinay biya na magtubo na kay sige pang ga-discovery, sige pang ga-discovery. Na gani, uban nga, moingon sila nga, mauna na. Then pag abot sa panahon, moingon, uy, sayop man day na. Oh. Nasa Daniel 12:4, nag-ingon si Daniel diha, sa tagna nga, ang knowledge ko no, mo increase. Ang kahibalo mo uminto. O kana pa lang pulo nga, di nagkakaingon nga, og unsa to sa una, maurig yun to, kay mo tubo man. Mutubo man ang kahibalo. Of course, duha ka klase ng pagtubo sa kahibalo. Oh, na kahibalo nga kung i-apply na to, makaayo na po kahibalo nga mutubo, pero makadaot na to para sa nga tong kuan ron, kining technology ron. Nalipay ta ani kay katabang kay na to, pero na po yung mga bad effects ni. kining mga cellphone na to. Oh, nga ganahan kay tag kanang cellphone nga kanang sana mahalon nya wa ta kay balong mahalon lagi daghang kayong pictures, mga maayong pictures, pero wa ka kay balong kung say bad ana. Kanang radiation ana. Ang sa ako ra bang nahibaw-an, ang mahal kay nga cellphone mo po'y dako kay radiation katong mga kusog ba. Nakahibalo din ako kay mo explain niyo na kamo nilay discovery kung wa mo kahibalo o unsay dili maayo ang atong mga cellphone. Libitag dita kahibalo mo gamit ana, magpataka ta gamit ana. Oh, ni uban gali idulog yun ang cellphone, ipaduol gyud sa na. Ayaw taon. Ipalayo taon na, yan ang ipaduol. Kanang mag-laptop ta nga ng uban magsagnasigdaanan sabakon yun. Tun era god discovery hagon say dawtan ana. So, mao na ba nga ay tan-awon sa nato kung nahusto ba atong pagsabot ana. Kay ang pagsabot nato sa bersikulo masipyat ganita mayon tag mao ni insakto nya dili di ay na mo na nay mahimong rason nga dili ta mag-usa. Dili na to matuman tong giingon si Ginoo nga amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw og ako usa. Of course kinsa may gapaluyoan ang mga lain-lain na tong interpretation sa Biblia nga wa ta mag-usa. Of course way laing pasanginlan na to ana. Ang anaas kang ngit-ngit, ang pagkamao nga gusto niyang gub-on ang unsay gustos Ginoo. Diba kinsa man gusto anang mabahin-bahin ta nga di ta mag-usa. Ang Ginoo. Then hinumdum ko natoy Katoliko nga ni against sa aning atong krusada, mingon siya nga unya kay naman sa katikism nga unity sa diversity. Kana bang kanang i-explain ipadayag ang panaghiusa pero sa lahi-lahing dagway nga ning Katoliko tuhan niingon nga sayop mong mga Catholic faith defender kay ang katikism nag-ingon nga unity sa diversity. Nga, bot pasabot nga, usa ra mong gihapon ta, Ginoo ra gihapon atong gituhuan. Pero lain-lain lang og dagway, lain-lain lang nga paagi. Dito na yun, istoki din, ergo na yun. Unsa may bot pasabot din mo anang panaghiusa sa diversity. Nga, bisag mo naay mo ingon nga si Kristo dili Dios. Yan kita mo ingog Dios niya kay Ginoo man gihapon, Biblia po ilang gigamit. Dayon kanang kita mga Katoliko mo ingon ta nga kanang atong pagtahod sa mga larawan dili na idolatry din para sa uban idolatry ang ilang pagsabot ana. Then ato silang respetuhan pud kay unsa mo pud ilang pagsabot. Ang pagsabot sa mga born again para nila idolatry atong gibuhat mga Katoliko niya para nato dili. Yan ang mga Sabadista mo ingon nga sayop kuno ng atong balaanon ng adlang Domingo sa kanang adlaw sa pagkabanaw kay ipadayon ra gyud ang insakto katurag yung Sabado. Oh. Tungod kay mo po na ila din. Ginoo ra man gihapon na ilang tumong. Mo ba na imong pagsabot sa panaghiusa sa diversity nga gitudlo sa katekism? Dili oy. Kay mura ra ka gatudlo og politism.
nga daghag Dios. Kay but lain-lain magpagtuludan sa to padaghang ng Dios. Ug ay kung ingna kanang usa ka Dios, kung nagtuo kag usa ka Dios, lain-lain magsinumpaki ay nang gitudloan ha. No. Tinuod man ang gitudlo sa katikism nga panaghiusa sa diversity, pero dili nabot pasabot ana nga magbahin-bahin ta og pagtuo. Ang ipasabot anang panaghiusa sa diversity sa pangsyon na nga mo work ta, lain-lain tag mga tahas, lain-lain tag mga skills, lain-lain tag mga trabaho, pero nag-usa ta sa usa ka pagtuo. Pero sana kami mga CFD, kuan mi ang among specialty kining panalipod sa pagtuo. Then ang mga pare pod sa ministerial sila. Then ang uban pod nasa kanang financial, kanang naman nasa lain-lain tag kuan function, pero nag-alagad sa usara kasimbahan. Then usara atong leader, usaray universal pastor, ang Pope. Pero naay mga madre lahi pod na ila kanang buhat sa kaluoy. Pero wala silang maglaig pundok nga magtudlo po sila laing pagtulunan. Mao na yun panaghiusa sa diversity. Dili kay taugo nimo panaghiusa ng kitang Katoliko nagtuo ta nga si Kristo Dios, inya ang uban moingon dili Dios si Kristo. Then moingon nga sayop ng Domingo kay Sabado ra gyud insakto. Mo na explanation ninyo sa panaghiusa sa diversity? No. So actually, insakto man ang giingon sa katikism nga na maghiusa ta sa diversity. Pero dili na sabton nga maglain-lain tag religion, then usara may Ginoo. Dili na buto sa butana. So, wa naman ko ihigong panahon sa kaminuto naman lang. Ato nang ipadayon sunod Domingo pohon, no? Kay katong 1 Corinto 4:6, dili gyud buot ipasabot isan Pablo ato nga tanang tinuod na sulat tungod kay naingon siya nga dili kuno ta mo gubiyan sa unsay nasulat na. No? Sa sunod Domingo basin maato na nang matuki, no? Unsa gyud buot ipasabot isan Pablo? Ipasabot ba ni San Pablo nga naa na tanan sa Biblia ang tinuod? Nga kung moingon mo nga ang rosaryo development man na ay mo pag rosaryo kay development na wala na sa Biblia. So, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Basta